overseas and local job fair nga gipasiugdahan sa peso lapu-lapu karong adlaw gidagsa na usab. 3,662 ka mga job vacancies ang gitanyag sa 15 ka mga local companies ug overseas recruitment agencies. Si Luan Mirundina sa report. Nunod sa kadaghan sa mga nangindahay nga makatrabaho, nisugwak na sa gawa sa hotel diin gipahigayon ang Overseas and Local Career Fair 2025 ang linya sa mga aplikante. Bisan sa kainit sa panahon, nikugi gayud sa paglinya ang 22 anyos nga si Ronji Dungog kay buot niyang makatrabaho sa gawa sa nasod. Siya ang breadwinner sa ilang pamilya, busa gitinguha gayud niyang makakita og trabaho sa gawa sa nasod kay mas dako ang sweldo didto. Pagkamason o di baka waiter o bisan kitchen helper dito sa Europe ang buot niyang applyan. Kung di ka sa Pilipinas, kung musaka ang minimum, musaka po nga mga palitunon, mana, way kuha ng kung musaka ang minimum. Mga lisod Japon ba? Kuha nga bayad sa utang. Abroad na nandiyo. Samtang bata pa, mga hindi dyan pagawas ba? Sa naaswing job fair, siyam ka mga local companies ang nisalmot sama sa mga BPO, hotels ug supermarkets ang nitanyag og mga kahigayunan sa pagpanarbaho. Samtang unong-usab ka mga overseas recruitment agencies alang sa mga nasod sa Europe, Japan ug Taiwan ang nangita og mga skilled workers. Matud ni Lapu-Lapu City Peso Manager Kim Francisco, wa sila magdahom nga mudagsa ang ingon niadto kadaghan nga mga job applicants kay menos lang ang mga kumpaniyang ni Salmot karon itandi sa gipahigayon nilang mega job fair sa niaging buwan. Unlike sa mega job fair na 50 ka buok employers, karon 15 lang. But just imagine the magnitude, the scale of kanang applicants ba nga ni tambong karong adlaw, pertig yung dagana. Alas 2 karong hapon, niabot na sa 1,098 ang mga registered applicants diin may 658 ka mga aplikante sa trabaho abroad ug 440 ang mga aplikante sa mga local companies. 32 na usab ang mga na-hired on the spot. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Mirundina. Balitang Bisdak.